Makita sa video nga giharang sa usa ka tawo nga nagbitbit og pistula samtang naghinay-hinay og duol ang iyang duha pa ka kauban sa motor ug murag dunay gikuha sa tuong bahin sa lawas sa driver ug dali kining misibat kuyog ang iyang mga kauban. Mao kadto ang pagsignit ug pagdagit sa tulo ka wala pa mailhing armadong suspect sa balor 1.7 million nga koleksyon sa usa ka forwarding company kagadi ng buntag didto sa barangay Sunrise sa Isabela City pasado alas 9:45. Gisaysay kini ni Isabela City Police Chief Lieutenant Colonel Jun Sitin sa Newsline. Ganito po mga situation. Yung ating yung ating finance ng GNT na in the person of Mrs. Sherilyn Ahmad about to deposit yung sa income nila. Tapos nagpa-escort siya sa kanilang security guard in the person of Noel Francisco. Pagkalabas nila dyan sa kanilang yung compound ng kung saan sila naka-base, automatic may taong tatlo na kaabang doon sa gate nila. Na in a split seconds, tinutukan ng baril yung yung driver at hinablot ng isa sa mga culprit yung pera na nakabalot doon sa lalagyan at itinakas kaagad. May 3 tao po na nag-execute ng plan po. Una na report sa Isabela Police Station ang panghitabo. Sumala ni Lieutenant Colonel Sitin, nag-angkas si Sherilyn Ahmad, ang finance officer sa cargo forwarding company sa motor na ginamaniho sa security guard nga si Noel Francisco og pagawa sa ilang opisina sa dihang kalit migimaw ang mga armadong suspect. Tungod sa panghitabo, dunay panawagan si Lieutenant Colonel Sitin sa katawhan. Appeal po kami sa mga nakakita na insidente, tulungan po natin ma-identify ang ating biktima, ma-identify natin yung identity ng suspect nang sa ganun po ay madadala natin siya sa fold ng batas at mapagbayaran po nila ang mga krimen na ginawa nila. Giistudyuhan na pag-ayo sa kapulisan ang video nga nakuha sa CCTV aron sa pag-ila sa mga suspect aron ilang atubangon ang krimen sa korte. Grace Alcunaba, Newsline Philippines. Stay safe.